Di makakaluok. Sil, di ang gagikan. Matado ko simbahan. Nagunsa man ka dito. Ngayon ko holy water. Unsaan man nimo? Simana yung manggod. Kusugin mo ako. Murag na sa penog dominyo. Saba kayo. Unsa? Unsaan man nimong holy water? Akong bindisyonan si Mani. Basin maulian. Bi tanaw tabi. Holy water ba ni? Uy, pagsuri. Tiner man lagi ni. Tinil naragi na pero nice so holy water. Yabaga ni mo sili. Tiner man eh. Ay na lang pagsabay dre. Basta ta na. Oh, kita ka. Ito ba mo? Gini, gini. Sige na. Ablihin na. Uy, sige. Uy. Di makakaluok. Uy. Unsam na? Di mo ako kang GM man eh. Unsam ni? Tiner? Dagan GM! Uy! Ibagang bata ay.